Mas midakan pa ang nalista sa mga nabiktima sa dakong sunog nga migo sa barangay Dulo Fatima kagahapon adlaw sa Pasko. Panawagan sa mga residente hinabang alang sa ilang pagbangon. Ano ang report ni Nico Serino? Nagdasok sa gym sa barangay Dulho Fatima ang mga nabiktima sa dakong sunog kagahapon. Sa kadaghan sa mga nasunugan, napuno ang ilang complex. Ang ubang mga residente didto sab miistar sa kapilya sa dapit. Apan ang mga mipahimutang dito tupad rasab sa haya sa patayng lawas ni Cyrus Ferras, 12 anyos. Siya katong napaig human gikatahong nabilin sulod sa internet cafe. Sa partial nga talaan sa mga biktima, misaka na ngadto sa 444 ka mga balay ang naugdaw ug 593 ka mga pamilya ang apektado. Musumada kini sa 2,574 ka mga individual tanan. Panawagan nila hinabang alang sa ilang pagbangon. Mantang tagaan mi hinabang sa gamay lang gud. Kay paita wag mi na kuan. Nada bisa sa kabuok. Akong anak, way sinila, way sinina, kay gikang natun. Ang barangay magtigom pa aron makadeklara og state of calamity. Matod ni Kapitan Elmer Abella, may assistance silang ihatag sa mga apektado. Amo pa ng planoon sa mga konsehal o unsay angayan mong ikadalit sa mga tao. Nga kanang matabang nila kung makakuha nga kay last year mo namtoy mga plywood mo, kahoy mo. Depende ra karon sa unsay sabot na mo. Samtang nasolusyonan na ang problema sa pack meals. Kagahapon, naglisod pagpangita ang mga opisyales o kaorderan nga supplier tungod kay holiday. Karong adlaw, na-delivera na ang tanan nga mga nasunugan. Sa gobyerno gani kinahanglan rehistrado sa PhilJeps, daghan kay mga dokumento ba. Unang kadili sad sayon, mo nga ang barangay nakapangitag paagi nakapaghatag kahapon adlaw. Pero ang city government karon lang siya nakapanghatag tungod kay ang mga dokumento nga kinahanglan sa mga supplier ila namang nahatag karon. Nunot sa nahitabo, mitumaw ang sugyot pagbukas og bag-ong kalsada sa dapit. Gikinahanglan na gyud ang reblocking. Mo nga kinahanglan pagsabot sa mga residente nga unta sabto nila ang kaluwasan nilang tanan. Kakahatagan nila kahigayunan nga atong gobyerno makabutang og daan kay para man sa ilang kaayuhan. Nico Sereno, Balitong, Bisdak.